Davao City. Life is here. Maayong adlaw mga bata, kumusta man kamo? Unta, ana kamo sa maayong kahimtang. Ako di ay si Teacher Michelin, ang inyong magtutudlo karong simanaha. Karon, ang ikaupat nga semana sa ikatulong quarter sa mga buluhaton alang sa kinaugalingong pagkat-on. Karong simanaha, atong tun-an ang hustong pagkasunod-sunod sa mga hitabo. Paghanay sa mga butang base sa gidak-on o katas-on at usab tun-an ang letrang adunay tingog nga Andam na ba mong maminaw? Kung andam na, magsugod na ta. Pero una ta magpadayon, at unang balikan ang inyong natun-an atong nilabay nga semana. Unsa man ang inyong natun-an? Tama, mga maanindot nga mga butang sa palibot ug letrang E. Unsa gani ang mga maanindot nga mga butang sa palibot? Sakto! Mao kini ang mga manindot nga mga butang sa palibot nga atong makita sama sa bot, adlaw, panganod, bulak, kahoy yung mga punuan, ug uban pa nga angay natong hatagan og importansya. Adunay gama sa tawo sama sa dulaan, botelya, sakyanan, balay ug building. Kining tanan atong makita sa palibot sa balay, eskwelahan ug katilingban. Aduna ako ipakita nga mga hulagway. Ilha ang mga hulagway ug isumpay sa letrang E. Kung ang ngalan niini nagsugod sa letra nga E, nga adunay tingog nga E. Unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto! Eroplano. Nagsugod ba ang ngalan niini sa letra nga E? Tama! Nagsugod kini sa letra nga E. Busa ato kining isumpay. Unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto! Laso. Nagsugod ba ang ngalan niini sa letra nga E? Tama. Wala kini nagsugod sa letra nga E. Busa, dili nato kini isumpay. Unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto. Espada. Nagsugod ba ang ngalan niini sa letra nga E? Tama! Nagsugod kini sa letra nga E. Busa, ato kining isumpay. Unsay ngalan ani nga hulagway? Sakto! Elepante. Nagsugod ba ang ngalan niini sa letra nga E? Tama! Nagsugod kini sa letra nga E. Busa, ato kining isumpay. Maayo mga bata, kay aduna gayud kamoy nakatunan atong nilabay nga semana. Bago kita magsugod sa atong leksyon sa ikaupat nga semana, mangantaw sa kita. Ang uluhan sa atong kanta kay Ako'y Adunay Lobo. Apan sa dili pa nato sugdan, aduna ako'y pangutana kaninyo. Mga bata, nakakita na ba kamo og lobo? Maayo. Unya, asa ug asa kita makakita og lobo? Tama, sa parke ug sa mga okasyon sama sa birthday. Karon, ato nang kantahon ang Ako'y Adunay Lobo. Ako adunay
Mga bata, unsa gani ang ngalan sa butang nga naa sa atong kanta? Tama, lobo. Unsa gani ang tingog nga atong madungog sa sinugdanan sa pulong nga lobo? Tama. Kamu daw? Sa niaging simana, unsa na mga letra ang inyong natun-an? Tama, letrang I. Unsa kaha ang tingog ni ini? Maayo, ang letrang I kay adunay tingog nga E. Karong simanaha, atong tun-an ang letrang adunay tingog nga Ato usab tun-an ang gustong pagkasunod-sunod sa mga panghitabo ug paghanay sa mga butang base sa gidak-on o katas-on. Aduna ako ipakita ng mga hulagway. Tan-awa ang mga hulagway sa gustong pagkasunod-sunod sa hitabo. Base sa mga hulagway, unsa kaha ang unang nahitabo? Unsa ang ikaduhang nahitabo? Unsa ang ikatulo? Ug unsa ang ulahing nahitabo? Sakto. Mao kini ang mga pamaagi sa pagtanom og liso. Una, magbangag sa yuta. Ikaduha, ibutang ang liso sa bangag. Ikatulo, tabunan ang bangag ug yuta. Ikaupat, bubuan og tubig ang gitanom nga liso. Dugang nga mga hulagway, hustong pagkasunod-sunod sa pagtubo sa tanom nga lubi. Hain sa mga hulagway ang unang naitabo sa pagtubo sa tanom nga lubi. Hain ang ikaduha. Hain ang ulahing nahitabo. Tama. Mao kini ang pagkasunod-sunod sa pagtubo sa tanom nga lubi. Una, nigawas ang udlot. Ikaduha, nisalingsing na ang mga dahon. Ikatulo, nitubo na ang punuan sa lubi. Karon, ato napudtun-an ang hustong pagkasunod-sunod sa mga hitabo. Paghanay sa mga butang base sa gidak-on o katas-on. Aduna ako ipakita ng mga hulagway. Lapis, lansang, lamesa, langaw, lata, lobo. Karon, atong ihanay ang hustong pagkasunod-sunod sa mga lapis base sa katas-on. Una, taas. Ikaduha, mas taas. Ikatulo, kinatasan. Mga bata, hain man niini sa hutong sa mga lapis ang taas. Hain man ang mas taas. Hain man ang kinatasan. Sakto. Karon, ato na pudihan ay ang hustong pagkasunod-sunod sa mga lansang base gihapon sa katas-on. Hain man niini sa hutong sa mga lansang ang taas. Hain ang mas taas. Hain man ang kinatasan. Sakto. Karon, aduna na pud ako'y mga hutong sa mga hulagway ug atong kiningihan ay sa hustong pagkasunod-sunod base sa kadak-on. Atong ihan ay ang hustong pagkasunod-sunod sa mga lamesa base sa kadak-on. Una, dako. Ikaduha, mas dako. Ikatulo, kinadak-an. Mga bata, hain man niini sa hutong sa mga lamesa ang dako. Hain man ang mas dako. Hain man ang kinadak-an. Sakto.
Karon, ato na po dihan ay ang hustong pagkasunod-sunod sa mga lata. Basig gihapon sa kadakon. Hain man niini sa hutong sa mga lata ang dako. Hain man ang mas dako. Hain man ang kinadak-an. Sakto. Karon mga bata, ato na pudtun-an ang ikatulong bahin sa atong leksyon karong simanaha. Apan sa dili pa, mangantaw sa kita. Ang M kay ang M kay naitingog ang letra ang M kay ang A kay A, ang A kay A, naitingog ang letra ang A kay A, ang T kay T, ang T kay T, naitingog ang letra ang T kay T, ang Y kay Y, ang Y kay Y, naitingog ang letra ang Y kay Y, ang O kay O, ang O kay O, naitingog ang letra ang O kay O, ang S kay S, ang S kay S, naitingog ang letra ang S kay S, ang U kay U, ang U kay U, naitingog ang letra ang U kay U, ang K kay K, ang K kay K, naitingog ang letra ang K kay K, ang I kay I, ang I kay I, naitingog ang letra ang I kay I, ang N kay N, ang N kay N, naitingog ang letra ang N kay N, ang I kay E, ang I kay E, naitingog ang letra ang I kay E, ang L kay L, ang L kay L, naitingog ang letra ang L kay L. Karon, aduna tay bagong letrang mahibaluan. Mao kini ang letrang L. Atong balikan ang mga hulagway nga atong gipakita ninyo kaganiha. Dito kabalik kung unsa ang hulagway na akong ipakita sa inyo. Lapis, lamesa, langaw, lansang, lata, lobo. Unsa gani ang tingog nga nagsugod sa mga pulong nga lapis, lansang, lamesa, langaw, lata, lobo. Tama. Lito ko na to balik og kaduha. Lapis. Lapis. Langaw. Langaw. Lansang. Lansang. Lata. Lata. Lamesa. Lamesa. Lobo. Lobo. Maayo. Mao kini ang mga butang na nagsugod sa letrang L. Karon, atong tun-an kung unsaon pagsulat ang uppercase dako ug lowercase gamay na letrang L. Isulat nato sa hangin. Sunduga ko ninyo ha. Unahon na to ang uppercase dako nga letrang L. Patindog, pahigda. Patindog, pahigda. Sa inyong papel, gikan sa asul, padulong sa asul. Unahon na to ang uppercase o dako nga letrang L. Patindog, pahigda. Patindog, pahigda. Patindog, pahigda.
Karon, atong tun-an ang pagsulat sa lowercase o gamay na letrang L. Isulat nato sa hangin. Patindog. Patindog. Karon, isulat nato sa inyong papel. Patindog. Patindog. Mao kato ang dako o gamay nga letrang L. Hinumdumi mga bata nga ang ikadoseng letra sa Cebuanong Binisaya kay ang letrang L. Ang tingog sa letrang L kay Hinumdumi usab mga bata nga ang pagkasunod-sunod makatabang kanato nga mas makasabot sa mga panghitabo. Mao kini ang module sa buluhaton alang sa kinaugalingong pagkat-on para sa ikatulong quarter, ikaupat nga semana. Nakabalo na kamo sa mga leksyon. Andam na kamo sa pagtubag ni ini. Sa makausap, ako si Teacher Michelin. Daghang salamat sa pagpaminaw hangtod sa sunod nga higayon. Bye-bye!